Guys, welcome na sab sa ato ang motivational story or mga sambingay nga adunay mapupo nato nga mga dagkong mga lesson, especially sa atong pagpangalagad guys. Atong mga sambingay about sa Kristohanon, and pinasay na po ni ato ang sambingay karon ini nga adlaw ug ato kining gitaytulan nga sambingay about testing. Kay karong mga panahon na daghan kay mga Kristohanon nga dili nila masabtan kung ano nga unsay daghang idangat silang kinabuhi nga mga pagsulay, mga testing. So niini nga sambingay pupuli nga tapuson nimo ni nga video, o kung do na may mga testing sa imong kinabuhi karon, be sure nga tapuson nimo ni nga video aron nga aduna kay mapupo nga mga dagkong lesson kung anong naay mga testing sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Para mas masabtan nato, inaani ang senaryo sa maong sambingay. Sa istorya kini guys sa usa ka hari nga walay anak. So tungod sa iyang dako kayong ginharian ug dato kayo ang iyang pagkahari, so nagulang naman siya, wa man gud siya anak. So naka-decide siya nga magpili siya sa iyang tibuok ginharian nga ginumalahan, magpili siya og kasaligan nga iyang binlan sa iyang katigayunan ug mao'y mosunod niya pagkahari. So gilibot niya ang tibuok ginharian ginsakupan niya ug adunay say tulo ka tawo nga napilian. So kaning tulo ka tawo nga iyang napilian, puros ni siya mga batan-on nga maoy usar gyud ang pilion para binlan niya sa iyang makatigayunan ug sa iyang posisyon nga hari. So tuod man kining tulo gitistingan niya kung kining tulo angay bang saligan sa iyang mga kana bang ihang mga kabtangan ug ang iyang posisyon nga isip hari, musunod niya pagkahari. So katong tulo gitagaan niya og tahas o kining gitawag og testing kung muobey ba gyud sila. Kung makita niya nga adunay obedience ning mga tawhana, usa ana ang iyang pilion. Okay? So ang tulo gitagaan niya tulo ka liso sa munggos, o kaning giingnan niya ang tulo nga kaning munggos ako ni ihatag niyo binagsa, buhata ang unsay akong instruction kaninyo, inig uli ninyo itanom kinig pat, ibutang sapat ang maong liso sa munggos. So tagsa man silang munggos, so pag uli nila gitanom nila, unya gingnan sila sa hari, inig tulo ka bulan balik mo dinhi, kay mo na ang panahon nga kinsa kadtong ako ang mapilian, kinsa katong nakapasar sa ako ang gipabuhat, mo'y ako ang binlan ug mo'y ako ang pasundon sa ako ang mga kabtangan ug sa akong posisyon nga hari. So tuod man gitanom na nila, uli na sila og nabantayan sa usa, kay tulo man to sila, nabantayan sa usa nga sige na siyang bisbis sa iyang gitanom nga liso sa munggos, wala gyud ni turok. Di ba ang munggos dali ra magay nang muturok, pagka gabi huluman kay nimo na muturok man dayon na. Pero tingala ang maong usa ka tawo nga sige nang bisbis sulok adlaw abot na gusto ka semana, wa gyud ni turok. And nagtan-aw siya sa uban katong duha niya ka mga gitagaan. Nakita niya nga grabe kalambo na ang ilang munggos, taas na, niturok na, lipayon kay sila, nagbisbis kauban, nagpatabang sila silang ginikanan. Unya nagpagarbo ang duha nga nindot kuno kaayo ang ilahang tubo silang munggo, samantalang ang katong usa in tawon ginasaway nila nga wala na nimo ayuhag akatar kay nganong wala man mo tubo ng imuha. So tuod man niabot na ang tulo ka bulan, matubang na sila didto sa hari, unya dalon nila ang ilang tulo ka pat nga gisudlan sa liso sa munggos. So katong duha puros lambo kayo, puros niturok, samantalang ang usa wala gyud niturok, pero gidalan silang tulo, gidalan nila ang ilang pat dito sa hari. So tuod man atubang ni sila sa hari, sumala sa gitagal nga panahon ug miyon ang hari nga usa kaninyo maoy ako ang saligan sa ako ang kabtangan ug sa ako ang posisyon, akong ibilin ang akong posisyon kay mo retire nako. So nalipay kayo tong duha, ni ana tong duha nga lambo kayo nga wala nagyulain.
naara gyud nato aning duha og kinsay lambo ini siguro mapilian sa Ginoo ang lambo, mao gyud mapilian nga mahimong musunod kaniya. So ni-announce ng hari nga, sige, ready na mong tulo. Usa ra gyud kaninyo ang akong bilinan. O kini walay lain. Ang bilinan ako, ang makasunod sa ako ang kabtangan, mao kining gitagaan akong liso nga wala moturok. So nasyak ang duha, kung ngano nga katong usahin noon nga wala ni turok, maoy gibinlan sa hari. So, nangungutana silang duha nga kamahalan, unsay mga rason nimo kung ano nga siya may nabilinan, samantalang kami, amo amay nanurok, amo amay nilambo. So, niyo ng hari nga, mao ni ang rason. Before nako gihatag ninyo ang mga liso sa munggos, gisigurado nako na nga di gyud na muturok, kay ako nang gilatan pag-ayo. Subot pasabot, gilatan ako ng mong liso, dili na siya muturok gyud. So muna nga kini kay wa man iturok iya ha, so siya moy matinud-anon og nag-ubi sa ako ang tahas nga gipabuhat sa inyo. Kay di ay katud daing duha pagkabantay di ay nila, kay kapatabang mo silang ginikanan, pagkabantay di ay nila nga wala ni turok, giisla nila ang munggos nga gihatag sa hari, giislan nila og munggos nga katong muturok. So niturok ila kay giislan day nila. Pero katong usa wala man gyud isli. So mao gyud. So insert katong usa nga nakapasar sa maong testing, maoy gipanalanginan og maoy nakadawat sa position isip sumusunod sa hari. So dinhi lang ta mo kutob sa maong sambingay. Sumala sa atong sambingay, yun ani usab sa atong kinabuhing Kristohanon. Usahay mo-undergo gyud ta o mga trials o testing sa atong kinabuhi before ihatag sa Ginoo ang dagkong mga panalangin nga iyang gitagana kanato. Sumala sa life ni Abraham in Genesis chapter 22 verse 1 and 2. Unya wala madugay gisulayan sa Dios si Abraham o gitawag siya Abraham o si Abraham itubag, ania ako, mingon ang Dios, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga imong gigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa muraya, ihalad siya pinagis pagsunog kaniya didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. So kung imong tanawon, si Abraham before siya nahimong a friend of God ug nahimong amahan sa pagtuo, grabe ang testing miagi sa kinabuhi ni Abraham. Og pinakangilngig nga testing kining iyang anak nga ipasunog didto sa bukid sa muraya. But si Abraham nakapasar sa mong testing. That's why gihimo siyang a father of many nations. Nahimo siyang naabot ang mga dagkong panalangin diya sa iyang kinabuhi. Sadyang nakalabang siya aniining mao nga testing. So, the same po nga may tabo sa atong kinabuhing Kristohanon. Daghang mga Kristohanon nga ganahan silang promotion, ganahan silang dagkong mga blessing, ganahan sila og level up sa kinabuhi, ganahan sila og kana bitawng advance og improvement sa ilang kinabuhi, maharuhay silang kinabuhi, isip nangalagad sa Ginoo. Pero ang nakaproblema, dili tanan nga Kristohanon ganahan sa mga testing. Kasagaran sa mga Kristohanon, mubalibad kita sa mga testing, sa trials nga moabot sa atong kinabuhi. Ang testing mao ni sa stepping stone nga maabot nato ang dagkong blessing. Okay? Sa dihang si Abraham nakapasar sa testing, katong testing nga napasaran niya, mao katoy nagpromote kaniya nga nahimo siyang a father of many nations, og daghan kayo ang gisaad sa Dios nga mahimong samas balas baybayon ang kaliwatan na hitabo gyud sa kinabuhi ni Abraham og sa iyang makaliwatan. Okay? So before di ay ihatag sa Ginoo ang imong gipangayo nga mga dagkong blessing, kinahanglan una mo-undergo kita og mga testing sa kinabuhi, ug kinahanglan pasaro nato ang mga testing nga moabot sa atuang kinabuhi. Kay matud pa sa Biblia, kung kasaligan gani ka sa gamay nga butang, saligan usab ka sa dagkong mga butang. So kung kasaligan ka diya sa mga testing, dili gyud ta mubiya. Okay? Dili gyud ta matchins. Kasagaran sama sa atong sambingay karon, usahay sama kita sa duha
nga pag-abot kani sa mga trials o mga testing ato ang usbon dayon. Okay? Tanawa ang ilang gihimo. Sadyang nakita nila nga wala may turok, wa man itubo, ilang giislan. Subot but pasabot na change o gi-change nila. Di ba? So dapat sama ta sa usa ka tawo nga gitaga-agliso nga dili ta ma-change, dili mausab. But pasabot kung dunay mga testing sa imong kinabuhi ug akoa, dunay mga problema ang moabot, mga struggle, mga trials sa atong kinabuhi. Dapat dili mausab ang ato ang faith, dili mausab ang atong gugma sa Ginoo, dili ma-change ang ato ang love, dili ma-change ang atong gugma, dili ma-change ang atong pagtuo, or kana bang dili mo lubad ang ato ang pagtuo. Sama ni Abraham nga gitistingan pero wa gyud sa mayon nga Lord, ug mao man ni nga imong kuhaon ni akong anak, di na pula man pug ko. So wala gyud si Abraham anak kun dili nagapadayon sa pagtuo sa Dios, padayon niyang gugma sa Dios, padayon niyang pag-ubi. Kalabanan sa mga Kristiyanon karon, gamay ra gani mga testing, gamay ra gani problema, dili na muubi sa Ginoo, mubiya na sa Pangginoo, wala na time sa Ginoo, mugamay na lang pagtuo, wala nang ilang excitement, wala nang ilang love sa pagsimba, di ba? So, unsaon man nato nga makatagamtam kita og improvement o kanang gitawag og level up o promotion sa kinabuhi o dagko mga panalangin. Tan-awon sa Ginoo kung angay bata o kasaligan bata o takos bata sa dagko mga panalangin, pinaagi sa mga testing. Iagi ta niyang mga testing kung makita niya nga kasaligan ta sama ni Abraham, then ihatag niya ang dagko mga panalangin sa imuha o sa akong kinabuhi. So kung unsa may mga testing sa imuha karon, kung dagko magag-testing karon, hinumdumi nga dagko puna og blessing. Kung unsa man kadagko ang imong testing karon, unsa man kasakit tungod sa testing nga niabot sa imong kinabuhi karon, but kung dili ka mawala sa imong faith diya sa Ginoo, kung dili mo lubad imong gugma sa Ginoo, kung dili ka mo distansya sa Ginoo, magpabilin gyapon ka muubi sa Ginoo, then the Lord will bless sa imong kinabuhi. Mahitabo na sa imong kinabuhi ang mga saad sa Dios. Busa, unsa may mga testing nimo karon, ayaw biya sa Ginoo. Still magapabilin kang obedience diya sa Ginoo, ang imong faith, ang imong love, ang imong hope na ara gyud sa Ginoo. Okay? So dinhi lang ta kutob guys sa ato ang sambingay. Be sure nga naka-subscribe ka para ma-notify ka sa next natong mga sambingay pa. Actually daghan na ta mga sambingay. So paki-scroll up lang, pili lang sa itong mga sambingay about sa Kristohanon. Magamit kayo nato ni isip ng alagad ta sa Ginoo. Okay? Guys, kita-kita na buta sa next na po natong sambingay. God bless. Glory to God.